buntag udto ay gabi tanan, depende sa inyong pagtanaw diri sa atong pagutingkay sa kamatuoran. Mao ni ana sabta sa atong pagtuon mga kapaglaom. Ang wala pa maka-subscribe sa atong YouTube channel, subscribe na mo. Jerry Laig, unya welcome mo sa akong YouTube channel. Ang atong tun-an ron mga kapaglaom, kinsa ang kaabay sa cross o kinsa man ang mibiya sa cross ug mibiya sa Ginoo. Kay atod pa nila puno lagi kuno ta karon mga kapaglaom sa bakak daw unya baton na kita karon og kining gitawag lag pagano nga mga pagtulunan. Atong basahon sa Biblia og kinsa ang kaabay sa cross mga kaigsunan. Okay, atong basahon ang Galacia 2:4. Mao ni ang ato nga mabasa. 4. Okay, atong basahon mga kapaglaom. 4. Apan tungod sa mga igsoong mini nga gipasulod sa hilom og miyuhot aron sa pagpaniid sa atong kagawasan nga naato diha kang Kristo Hesus aron sa pagdaldal kanato ngadto sa kaulipnan. No, nang ato mang nabasa mga kapaglaom ang Galacia 2:4, apan tungod sa mga mini, mga mini, tungod sa mga igsoong mini nga gipasulod sa hilom og miyuhot aron sa pagpaniid. Mao dining mga mini higala sige gyud paniid, makita gani og nay cross gamay ilap kudakan dayon kay ngano man mao ginay ilang ko antig paniid, no? Pero gitawag na sila kapaglaom og mini, mga mini nga mga igsoon, no? Igsoon yapon pero mini mga kaigsuonan, no? Mga mini mga higala. Karon atong hibalaan mga kaigsuonan nga naa di ay mga mini nga igsuon nga kargado kaayo higala og kining mangita og sayop na nasulat sa Biblia. Nasulat sa Biblia higala, nangita lang og sayop. Karon arita sa buhat 20, 29, 30. Atong basahon mga kaigsuonan. Buhat buhat 20, 29, 30. Atong basahon mga kaigsuonan. Matud pa sa buhat 20, 29, ako mahibalo nga sa makagikan nagani ako pagasudlon kamug mabangis nga mga lubo nga dili maluoy sa panon ug gikan ra gyud kaninyo adunay managpanindog nga mga tawo nga magasultig mga binalit-ad aron sa pagpamira sa mga tinun-an ngadto kanila. Igsunan adunay gikan ra gyud kanato, no? Matud pa nga ako nga nahibalo nga makagikan na gani ako, matud pang Apostol Pablo, pagasudlon kamug mabangis nga mga lubo nga dili kabalo maluoy sa panon ug gikan ra gayud kaninyo adunay managpanindog nga mga tao nga magasultig mga binalit-ad, no? Binalit-ad aron sa pagpamira sa mga tinun-an ngadto kanila. Gibasa na to na ganiha mga kaigsunan, no? Grabe no, nang mga tao di ay nga walay ko kaluoy nga mosulod sa simbahan maniid mga mini nga mga igsuon unya gikan ra gyud kanato wa mong gilain mga kaigsunan. But pasabot ang matuod nga simbahan o iglesia mga igsuon, balikan na sa diya nya magbinalit-ad na. Binalit-ad na mga kaigsunan. Muna nga atong nasayran nya daghan na karon mga kaigsunan gani sulti ni Ellen G. White nga moingon pa sila Babylonia. Muna nga maayong yung pagkaigo mga kaigsunan sa tagna sa propesya kining klase nga mga tao mga kaigsunan.
Ato masahon ang Juan 6:66 sa pangutana ba nga doon na ba'y mga alagad, mga tinunan nga nibiya sa Ginoo. Unya nagbinalitan mo naman na ba sa mubiya gani magbinalitan na. Atong basahon mga kaigsunan ang Juan 6:66. Tapos niini daghan sa iyang mga tinunan mitalikod ug wala na man nagpanlakaw uban kaniya. Ato pa naagidi ay mga tao nga mibiya mga kaigsunan. Kung mubiya gid sila mga kapaglaom, no? Mubiya gid sila. Kaya nasulat naman daan niya ang mga alagad sa Ginoo mubiya gid. No? Maraming mga alagad ng Panginoon nga humiwalay sa ating Panginoon o wala na sa kamatuoran, no? Wala na sa katotohanan mga kapatid. Mao ni ang dagan mga igsoon sa mga gikan ra kanato mubalik managpaniid mga mini nga mga igsoon unya musulti na dayon sila binalit adbot pasabot dili na mao ang atong doktrina nga gitun-an mga kapaglaom no lahi na mga kaigsunan. Unya matud pa ni sa Ginoo nga daghan sa akong mga alagad nga mibiya kanako. Muna nga ang Juan 6:66 mibiya bisan kini alagad sa Ginoo apan nibiya mga kaigsunan. Karon ato na pong basahon ang ubang mga bersikulo mga igsoon. No nang parang makuha ginato ang unsa ang gipasabot mga igsoon. Mateo 12:30. At Mateo 12:30. Ato ni tagaag pagtagad mga kaigsunan. No, sabi pa. Atong basahon mga higala. Basahon nato. 12:30. Ang dili dapig kanako bato kanako ug ang maga panghipos nga dili uban kanako nagapatibulaag. Sunan nga ang dili dapig matud pas Biblia kanako bato kanako ug ang gapanghipos nibiya nga dili uban kanako nagapatibulaag. Mao gina ilang tuyo mga kaigsunan. Hatag sila kunuhay nga ang General Conference na negosyo daw unya wala nas Ginoo parang mubulag. Mao gina ilang trabaho nga malipay sila nga makabulag, makabiya sa matuod nga iglesia mga kaigsunan. No, gusto nila nga mubiya. Lipay na sila nga sa Tagalog pa masaya na sila kapatid pag hiniwalay na ang The Truth Church, hiniwalayan na masaya na kaayo sila nga wala na kasi ang Seventh Adventist ay pagan doktrina. Mao na ang ilang mga kalipay mga kapaglaom. Lipay kay sila anak nga mubiya na sumala sa 1:30. Basta nga na gani malipay na sila. Atong basahon ang 2 Timoteo 3:6-9. Basahon nato kapatid ang 2 Timoteo 3:6-9. Atong basahon. Timoteo 3:6-9. Kay ang mga taong ingon kanila mao ang managpakasaka sa kabalayan o magapamihag sa mga mahuyang nga babae na himugatan sa mga sala o gipangdaldal sa nakanilaing mga pangibog nga kanunay na nagtuon apan bisag unsaon dili gayud managpakabot sa kibalo sa kamatuoran. Ug maingon nga si James og si Jambres misupak kang Moses maingon na usab kining tawhana. Okay. Nga nagasupak sa kamatuoran, mga tao nga dunot og pangunahuna og minig pagtuo. Apan sila dili muuswag sa unahan kay ang ilang binuang madayag man unya sa tanan sama sa binuang ni adtong duha ka tawo. Nag-igsuna no nga tanto nilang matud pa mga kaigsunan tanto nilang pangumberter kunuhay sapna ni noon kay dunay mga tao nga nagpasaka-saka umsaka na sila musta naman yung simbahan mao lagi na kay ang kapulog gigamit man pang negosyo
Muna ila din ang tudloan hantod nga mawala mga kaigsunan. Kalipay nila na morag si James ug si Jambres nga misupak ka Moses mayong usab kini mga tawhana nagasupak sa kamatuoran mga tawo nga dunot og pangunahuna og minig pagtuo apan sila dili muuswag di gyud gani ang mga local conference mga kapaglaom natulo sila no wa na magkausa ang tulo nagkabulag-bulag ni samot sila kagamay kay maunay nasulat diri sa Biblia apan sila dili muuswag sa unahan kay ang ilang binuang madayagman unya sa tanan sama sa binuang ni adtong duha ka tawo kaniadto. Wa kita mahimo ana mga kaigsunan, no? Muna nga moingon sila nga ang cross daw kuno mga kaigsunan nga pagano. Kung siguro mo ay magsikag halok-halok ana, sige kag ampo ana. Pero dili man na mo teaching sa Seventh-day Adventist. Ang teaching sa Seventh-day Adventist nagtug-an ratas tinuod nga dunay gilansang sa cross diha nay gilansang nga Kristo diha sa cross. O sao na mo among ginay tinuod mga kaigsunan. Pero unsa ilang sulti, nagsimba na ta sa mga pagano kay nagbato ng cross. Sa panahon ni Ellen G. White na may mga cross. Sa panahon sa Biblia na ay mga cross. Di ba? Unang Korinto. O, mabasa man na mga kaigsunan. 1:18. Usa ka binuang sa mga tao nga dili mo tuo nga naay gilansang sa cross. Apan usa ka gahom mga kaigsunan nga ang cross may gahom. Ngano man kanang cross nga may gahom nang nagsakripisyo si Kristo. Pero dili mawala ang pulong cross mga igsoon kay mo nagigamit sa mga Adventista nga may makita nimong cross may kahulugan nga naay nagpakamatay diha sa cross. Kamong namiya pamiya lang mo. Kay si Ellen G. White man mo biya sa Seventh-day Adventist mga igsoon. Hantod namatay na siya igsoon. Naagyapon siya sa General Conference. Muna nga bisag unsaon na to lagi mutumaw gyud ang kamatuoran. Mingon sila nga kami magbutyag gumis kamatuoran. Ha may kamatuoran jud dia. Klaro na kay giingon dia sa sulat ni Ellen G. White nga the voice of God. Na General Conference is God gave the authority, the voice of God. Ya, sao man nimo? Marbangbang nimo na nga na may mabasa. Dili na og kana may atong hinuktukan mga kapaglaom unsa na, no? Alang sa ato nga mga kaigsuonan nga migawas, may panahon pa kamo nga mubalik. May panahon pa kamo mubalik. Thank you very much. Nato lang gitubag mga igsoon ang may tungod sa pagbiya kay ang nibiya mga kaigsuonan mahimo na siyang mga mini nga mga magtotoo, mini sa pagtuo, mini nga mga igsoon. Thank you very much. Og manghinaot ko mga kaigsuonan nga mag-subscribe mo sa atong YouTube channel Jerry Laik. Thank you og mayong buntag, mayong udto, mayong gabi depende sa nagtanaw. Og mayong buntag, udto, gabi tibuok Pilipinas. Ang Diyos magapanalangin ka naton tanan.